kini maong presidente nga usa ka 17 anyos nga lalaki, no? Gingong gitabago ata siya, gitabago ata, no? Onya na mga samad sa kuan sa iyang mga siyang naong bahin. Onya mo to nga dang ikaw may nanawa ko kasi ko. Pero okay, Chip, ikaw Chip, asa ka nga gwardiya? Ano yung wins? O to sa may na hibawa na ni. Wala kay naagi naman na dari niya naabtan sa pulis dato ba na ilang kuryahan. Kuman kalit na kalupog dato mo to among palikod sa lingkuranan. Kuha sila nagtawag sila ng ambulansya. Pero usay ingon na galing lalaki. Tabangan mo sa kulata, nawas sa kailan ng kulata. Pila daw ka buhok daw? Sa ba pila ka buhok? Kaya nakainom na kuno siya. Asa daw ba diya kulata? O sa tulogarahan ko ako kurong tunay na mingaw ko dato. Domingo na bit. So gikulata siya. Usa dili niya kailan ng kulata? Dili. Isa pa nga mo Chip? Dindo Empinado. Dindo Empinado? Oh, SJ Dindo. Okay, SJ Dindo Empinado. So diyan to bakit ang naong mga super kay minor magudi siya. So diyan to bakit ang naong no but money siya noon on board sa Ambio sa Philippine Red Cross siya. Diyan to bakit ang naong kay minor ni siya mga super. So money situation no. Barangay Ario sir. Pag ipanguta ko It's Barangay Ario. Listen, no. He is trying to take your Butos blood kulatan na. pressure. Ha? Cater ko sa Red Cross. Take your blood pressure. Bro, English speaking man eh? Don't move. Oh, don't move. English speaking. Okay. Dili jud ka cooperate. So, not cooperate ang pasyente mga ka-super mabungura. So, mga situation ko rin. Ang nagatubag din ang taga-traffic police pero why involved din sa traffic incident na? Mga ka-super mo nila. So, may daan raman mabungura. So nadiri ang pasyente on board ni mao nga Ambio ng mga igala. Nadya. Diya to pwede ang kanila to pwede ibut ang naong o ipakita ang naong tungod kay minor man ang kini mao nga biktima mga super. So under ni sa Parian Police Station no. Kini area sa tao ni. Kung say kung kisa nagulat ani kung mapabrother siya but kasi dagat ni dahil humaga ni sa hospital kaya na mga dani mga brushes no siyang kuan siyang naong gikan sa pagkulata no sa wa pamili mga suspect mga super dili ni siya amang no mga super nagasulti na siya English speaking bagay ni pero not cooperative no sa ato mga medical personnel sa Philippine Red Cross kini mao nga biktima mga igala nanukod direktamente sa Raman Street Barangay Sapatera ni nga tog Dagpay Sugbo. Inyo ka super Benji Talisik